Ayaw lang og basihe, panggawas nga hitsura. Kaya kung mahigugma, sigurado ikaw ra. Di ko parehas uban, uyab kay tinagduha. Isa ra ang akong heart, maong ikaw ra isa. Ayaw na og kahadlok, di na ka masakitan. Lahi ko nga lalaki, sa imong naagian. Kaya kung tuyog tumong, permi kang malipayon. Bisag dili ko perfecto, kanunay kang palanggaon. Maong sulay ilang ko, og imong mahibawan. Basig ako na anggi, pangitas imong dughan. Angay di mo timan-an, nga dires kalibutan. Kaming mga lalaki, dili parihatanan. Unsaon pagkabalo, kung taman ra kas duda. Dugay ra kung naghanyag, di mo sa akong gugma. Kung dagway ang basihan. Yan, asan may kagigan? Ay, namaligya akong suka lang. Narang malilo. Ay, mayo. Habang ka sa ako yan. Ako sa tamibili niya. Kaya magbaligya ko, diba? Ang sige Kailan, lang. maghilot din ka din eh. Hinuan na ni mo na din na. Siligan ni mo na. O ako na bahala lang. Uy, naman lagi ka. Naman ko nga, naman ka. Ay, napaglutlod. Mubo na ganyan ka. Mulod pa dyan ka. Pero salamat, ano yan? Kung sa ganito yung pangalan? Ay. Ako si Carlo. Ikaw? Ay, ako din si Yana. Ah. Bakit ang duwa ba? Murat ang artista. Ako, murag artista. Ikaw, murag pampirya. Ha? Abi mo yan na. Sa atong barangay, ikaw ray nakapasar sa akong taas nga standard. Ah, may pa yung standard taas. Dah, ano magkaulan nun? Ay, mabalik ako, mag-uupayong. Uy, hawa dyan ka to. Bilang-bilang ka lang. Dala si Love ay. Kagilom daw. Ah. Hoy! Ito yung magiging sa akong apo. Ay, la. Ablis ko la. Hoy, please! La. Nanay na mo sa kaila sa ako nanay eh. Okay sa kanay ka? Ako si Carlo ay. Kung sa ikestado, huwag ka na tanawan ni sugong. Nakaning sugong taas pa ni sa imo. Siya nakapasar sa akong standard la. Napaka-standard. O tanawa ko ng imong. Paano taas pa man ng sugong? Kaputok nimo. Ah, May pagpapauli ka. May matulog. Ay, pauloy na ko na wala. Oh, may pauloy na matulog. Oh, sige. Oo na ko ni. Kay, pauloy na ko ni mo. Oh, sige. Lap, ato na ko lap kay ikripto mo rin yung lula niya. Yan, tagan mo dito kukuha ng inano yan no, kurtahan dito. Dagan bitaw la, pero di ko ato eh. Hala, gikuha niya akong tuba. Hoy! Ano? Ang tuba, buka na kang nanunga ka. Tuba! Si Cardo man ang nagdagandagan tiro. Si Cardo. Para masih Cardo kan. Ay, sumakit. Belon ako. Eh, sindi ko. Dali. Nabuha kay kukukuta ko. Tagoy ko niya, tagoy. Babawan. Oh. Dami. Bukit nakita ninyo itong tao nga gamay nga tulog ka dangaw ba gikuha niya akong kuba yung dagan. Tao tulo ka dangaw. Tulog ka dangaw. Lapit tao bago na inatulo ka dangaw. Dali tao nga tulo ka dangaw. Kung magkakita ang huwag ka ng bagsabaon sa ako kung makita ninyo. Oo. Basta bawian mo. Wala mong Makita ninyo. Amo tanawin mo kayo. Wala mo gaagi diri tayo, gaagi.
Gawas? Oh, mo to maghadlokan? Pagawasan ko ninyo, gawasan ko. Ah, bayad daan kung gusto ka mo gawas. Bayad daan, bayad. Ayo. Bayad daan. Ayo. Hala. Dili ko amigo na ta, amigo na ta. Nga di ka mo bayad, amigo ra ta. Bayad ay bahala di ta mag-amigo bayad ba bayad. Amigo. Ayo, na amigo na kita. Ah, di ka mo bayad dapat. Bala mo yun. Bahala. Di ka mo bayad. Dili ka. Di ka na mo kagawason kung di ka mo bayad. Paggawason ka sa duwa si Cardo, or mahimo na siyang tinapa sa dako nga laka. Atangi ang dugang sumpay sa tong sugilanon. Bulkit o Cardo, ang probinsyanong Inano!